Ngayong buntag sa Tanano, ako karon kay usamang ko ka OFW, naaman ko diri sa layo, pero muuli na pud ko sa Mindanao, sa diha sa Mua. Sa akong nakita, nagsugod ng pangampanya, dool na ang eleksyon. So dagan nag mga post before pa ang eleksyon, campaign period, daghan nag mga post bahin sa mga dinautay sa mga isig ka politiko. So ako lang gihangyo nga ato lang untang sang sigurong likayano kanang pagpangdaot kay ang atong giapas ani ang pagpanerbisyo man sa mga tao. Pagpanerbisyo sa mga tao, kami isip mga yanong mamumuo nga bumuboto, kami mismo kabalang may mupili kung kinsa mong butuhan gawas lang sa nadyo kay ginatawag nga idol nimo. Dili man pud nimo mabutan ang tao, di ba? Suma pa sa ingon nga ang imong desisyon sa pagboto imuha na. Kay mo man ang katungod nga moboto. So desisyon nimo na kung kinsa imong botohan. Ako isip sa kabutante, ako gasud-ong pud ko sa politiko kung kinsa akong angay botohan. Kay sukad-sukad wala man jud ko kadawat og kwarta sa eleksyon. Sukad wala ko kadawat og kwarta, sukad-sukad nagboto ko. Pag edad nako og 15 anyos ko, nagsugod ko og boto. So karon mag 40 na ko, muboto ko. Kadaghan ako ning boto, wala pa jud ko nasipyat og maski isa lang ka boto. Daghan ako gitransferan nga lugar, kadaghan ako nagtransfer og lugar, kadaghan ako nagtransfer og asa ko ni boto. Tungod lagi kay nangumpanya ta o unsa ba. So nato sa laing lugar, kapoy naman mo uli dito pa kamo boto sa inyo. So kung asa kadapit nato dito na lang po kamo boto. Most likely na experience nako, nakita nako dito na mawala ang dinautay. Siyempre propagandas, black propagandas, dito na siya mawala. So ang ako lang kanang to make it fair sa eleksyon, transparent lang. Wala daw tay kung unsa imong tumong isip usa ka kandidato, unsa imong tumong para sa mga tao, istorya lang. Dili po ka mangdaot sa imong isig ka politiko. Dira mong gud makita nimo nga nakay personal nga interes. Nakay personal interes, na kay personal nga intensyon kung mangdaot ka sa imong isig ka politiko, manidagan og kaatbang nimo nga parehas nimo posisyon nga imong gidaganan. So ako lang hangyo, dili lang ta mangdaot kay siya mismo, ako mismo nga botante, kabalo ko kung kinsa akong botohan nga nakatabang sa akong komunidad. Nakatabang sa paglambo sa akong komunidad. I-example nako. Sa mga niagi nga administrasyon sa lugar nga akong gipuy-an, daghang kay mga saad. Tinuod, daghang kay mga saad. Sa amo lang pinakauna jud nga mulo sa katawhan sa muang lugar is ang kadalanan. Ang kadalanan yun, grabing mulo sa katawan sa kadalanan. Ngano? Sukad sa una, sukad sa akong pagkat-una kong buot, ang dalan halos di magian. Grabe, dugay kay kamabot sa inyo ha. Mura bitaw ang mga higante nagdula og sungka. Grabe, hinana. And there comes a time nga naiisa ka politiko, ultimo, yano nga mumumuo.
ni Dagan og nidaog siya sa eleksyon. Ang iyang saad nga akong nadumduman, pinakauna niyang saad, tistingi lang ko ninyo og isa ka term. Tistingi ko ninyo og isa ka term. Kanang mga kalsada nga inyong mulo, ato ng tarungon, ato ng simintohon, o ato ng pagwapuhon. So isa ka termino lang yang gipangayo, ug sa wala damha, midaog siya. Karon, unsay nahitabo? Sukad paglingkod niya, ang pinakaunang proyekto jud niya iyang gihimo, katong iyang giingon. O base sa mga pamalaod nun, gikan pa to sa dating mayor nga proposal. O, sige, iputang gikan sa iya nga proposal. Sa iya nga approval, pero nganong wala niya gipatrabaho ang kato nga proyekto. Di ba? Unya karon niabot ang bagong mayor. Niabot ang bagong politiko. Naayo ang kadalanan. Napatrabaho, napanindot. Hapsay ang dagan. Ang among mga produkto sa bukid dali na lang moabot sa syudad. Daghan nagkomprador mo saka kadili na hasol ang among dalan. Saludo ko sa imo, sir, sa imong gibuhat nga progreso sa lungsod nga akong gipuy-an. I salute you, sir. Proud ko. Isip lumulupyo anang lugara sa imong mga nabuhat. Daghang kag basher, pero pasagday lang sila. Kay ka nga ang lihok maoy basihan, dili ang baba sa uban. Padayon lang sir politiko sa imong kamaayo, sa katawhan nga imong gisakpan. Unsa may gibato nga mga dili maayo, part kana siya isip politiko. Ang pinakamaayo, ang imong nabuhat ngadto sa katawhan ug sa katilingban, pagpa-improve sa kadalanan ug pagpa-improve sa lugar nga imong gisakpan. Kay sa imong panahon, maayo ang improvement ug maayo ang dagan sa atong lugar nga atong gipuy-an. Salamat kaayo. Ug nanginaot ko nga pabadayon nimo ang maayong tumong sa katawhan, maayong tumong nga imong nahunaunaan para sa katawhan nga imong giserbisyuhan. Salamat kaayo, sir. So atong pamalandungan ra mga kabutante. Ato pamalandungan nga dili sa nadungog na to sa uban, ato na siyang husgahan. Kundili atong tan-awon ang butang nga iyang nahimo sa lugar nga imong gipuy-an. Kung unsa ka hapsay, unsa ka maayo ang dagan, unsa ka progresibo, ug unsa ka matinud-anon ang nagdumala anang lugara. Panawagan ning ako unya karon, dili ko botante na aning lugara. Ug kung botante man ko, perminte akong boto sa imo, solid ko. Ay dako mangkagtabang dili lang sa kuha, kundi sa kinatibuk-an nga imong ginsakpan. Pero ako, asa ko moboto, didto jud ko moboto sa tao nga nakugtabang sa ako, sa akong pagkatao. Moboto ko perminti sa iyaha bisan pa magsagpagpangdaot nga gibuhat niya sa uban sa iyaha. Bisan pa magsagpagpangdaot nga gibuhat sa uban sa iyaha. Sa iyaha ko moboto. Ngano? Tungod sa iyaha nakita nako ang kalambuan, nakita nako ang progreso. Nakita nako ang kahapsay, nakita nako ang pagkamaayo nga lider. Ug nakita nako sa iya ang pagkasimple ra nga tao nga duol ra maduulan sa mga yano mamumuo parehas nako.
ug dako siyang natabang sa katilingban, ug dako siyang natabang sa ako isip, usa ka lumulupyo, ug usa ka mamumuo, ug yanong tao sa iyang lugar nga gisakpan. Busa mao lang to, akong hangyo sa mga katawhan, akong hangyo sa mga botante, maminaw ta, maniid ta, magsusita. Ayaw huna-hunaa ang mga kadautan nga gibato sa ilaha, kundi huna-hunaa ang kamaayo o kalambuan sa imong lugar nga imong gipuy-an o sa imong lugar nga imong pirmi ginasaligan. Butuhoy ang tao nga dakong tabang sa imo sa paglambo nimo, dili lang sa imong pagkatao kundi sa kinatibuk-an nga lumulupyo anang lugar nga inyong gisakpan ug sa tibok nimong banay o pamilya. Butuhoy siya kay dako siyang tabang di lang karon sa imong pagkaikaw kundi hantod ugma sa imong mga anak ug puhon sa imong mga apo. Kaya ang ligasiya sa usa ka tao na usa ka politiko makita sa unsay gibuhat niya sa iyang komunidad nganong gihigugma siya sa iyang katawhan. Dili ligasiya ang pagpandaot kay kanang pagpandaot sa imong isig ka politiko dili na maayo. May panahon nga mawala ka sa politika, ang mahinumduman sa imuha ang imong pagkamaayo, dili ang imong pagpangdaot sa imong isig politiko para sa imong personal nga interes. I will stand for my vote and I will vote for the person who helped me. Dito jud ta mo boto sa tao nga nakatabang sa tuwa. Basta ako sa imo jud ko mo boto. I'm proud na isa ko sa natabangan nimo, natabangan ninyo. Unsa ko sa una ug unsa ko karon. Dako kayong tabang ang inyong nabuhat, dili lang sa kuha, kundi dili sa ubang kapwa ug nako nga mga trabahante ug mga simple ug yanong mamumuo. Kay nakita nako sa inyo, sa imo ang pagkasimple ug kayano nga mamumuo. Kay ang imong ligasiya nga gibilin sa imong mga trabahante, ang imong ligasiya nga gibilin ngani sa mua, sa mga lumulupyo ug sa mga yanong mamumuo, simple ra. Simple nga ligasiya. So sa simpleng butang nga imong ginapasabot, nahimong simple ang tanan sa way pagduha-duha, idawat na mo ang simplicity ug tungod sa imo nilambo ang komunidad nga akong gipuy-an, ang komunidad nga akong gilihukan, ang komunidad nga akong gitrabahoan. Sumaw lang to. Kung naman ko'y mali, ani akong giistorya, pwede mo mubas. Kung na ako'y mali ani, bahala na mo. Basta ako, dito jo ko muboto sa tao nga nakatabang sa kong komunidad, sa tao nga nakausab sa kong komunidad, sa tao nga nakapakita og maayong mga buhat, dili lang sa kuha, kundi dili sa akong mga anak ug sa mga tao sa tibuok palibot. Didto ta. Ayaw sa tao nga sigig pangdaot, kay kanang tao nga sigig pangdaot dili kana maayo. Naanay personal nga interes. Basta ako, kabalo na mo og asa ko moboto. Mayong buntag. Hoy, kisi-kisi lang ha.